Naglibog ka ba? O na nagpangutana ka sa imong kaugalingon? Apan walay klaro ang kasulbaran? Aduna ka ba'y dakong pagtuo nga pinaagi sa pagtuon sa balaang kasulatan? Imong mabatnan ang kahibalo ug ang mga tubag niini? Ikaw among ginaimbita alang sa usa ka pagtuon sa mga umalabot nga mga kapanahunan base sa balaang kasulatan. Pinadayag sa kahanginan. Usa ka programa nga magahatag og katin-awan sa imong mga pangutana pinaagi sa pagtuon sa mga pulong sa Dios. Pinadayag sa kahanginan. Lunes hangtod Sabado. Ug karon aniya si Pastor Jasper Love Panonsio. Sa makausa maayong hapon kanimo mga kapaglaom nga naminaw karon dalaygon ang Dios tungod sa higayon nga iyahang gihatag kanato na kung diin kita padayon nga magatuon sa iyaha nga mga pulong. Sa ngalan sa kitibok ang puwersa sa Hope Channel Northern Davao sa ato nga kadagkuan diri sa NDM, sa ato nga mga administrators, sa ato nga President Alder Satsuan, Executive Secretary Pastor Jasper Love Panonsio, sa ato usab nga Treasurer Sir Lloyd Chinido, ug sa ato ang maabtikon nga Communications Director Pastor M. Vladimir Arellano Ondalog, ug sa tanan nga mga Department Director sa NDM Office, ug sa tanan nga kabahin ni ini nga atong programa. Maayong hapon dira kaninyo mga kapaglaom. Of course, ato nga ibalik ang dungog himaya pagpasalamat sa atong labaong mga kagahom, Jesus Christ, the divine executive producer, our supreme provider, our Lord, our Savior, our friend, the author and the finisher of our faith. Busa ka mga kapaglaom ni ining naa sa gihapon padayon ta sa ato nga pagtuon. Sa gihapon sa ngalan sa ato ang host diri sa ato ang programa Pastor Jasper Love Panonsio, kini inyong ubos nga alagad higala ug kapaglaom Pastor Mark Arellano ang mahig-uban kaninyo ni ining atong programa nga kundiin kita magatuon sa mga gipadayag sa balaan nga kasulatan nga igalabay diri sa kahanginan pinaagi sa tempo sa gamhanan nga teknolohiya sa internet. Ang atong programa pinadayag sa kahanginan. Mga kapaglaom sa gihapon ato nang higatun-an nga magapabilin yun nga relevant sa ato nga kanibitawng Kristohanon nga pagpuyo ang mga kabalauran sa ato ang Ginoo. But with that being said, mga kapaglaom, nahimo na siguro nga klaro alang nato ang purpose sa balaod, ang iyang significance ni ini karon, ang iya aning kapuslanan sa ato ang pagkasaksi o labaw sa tanan, ang pagpamatuod nga genuine ang atong faith o gugma ngadto sa Ginoo. Apan mga kapaglaom, ang atong sutaon ni ini nga takna o ni ini nga adlaw isa ang mahitungod sa usa ka sugo sa Ginoo nga mo'y tinubdan sa mga lalis ato nga kapanahonan karon. Mga igsuon, daghan nga mga katawhan karon moingon nga ang Sabbath usa lang ka adlaw nga pahulay o ting pahulay gikan sa trabaho. Apan kung atong tan-awon mga kapaglaom, ang pulong sa Ginoo, Sabbath is more than that. Kani na ay lalum kaayo nga significance ug relevance sa ato ang pagkinabuhi nga binalaan ug ato nga pagsimba dira sa Ginoo, ang adlaw nga papahulay. Kini mga kapaglaom nagpakita sa usa ka kasinatian. Ug di lang kasinatian mga kapaglaom, ang kani nga sugo nagahatag usab kini og pag-check sa atong relasyon dira sa ato nga Ginoo. Busa ang ikaupat nga sugo mga kapaglaom, mao na ang atong tukion, tun-an, sabton o kinabuhian pinaagi sa pagbasa sa mga pulong nga gipadayag diri sa balaang kasulatan nga atong pagatun-an diri sa kahanginan. Apan si patamang padayon mga kapaglaom, ato usa pangayoon ang langit tong kaalam pinaagi sa pag-ampo. Mag-ampo ta. Dios nga labing gamhanan as turon sa mga langit, kanimo among itugyan ang tanan. Ubani kami karon Ginoong Dios, samtang kami malalandong sa imo nga mga pulong o kami magatuon sa imo nga mga mensahe. Tuguti Ginoong Dios nga ikaw makig-uban, ikaw magapanalangin og labaw sa tanan Ginoo.
Ikaw maghatag anamo og langit na kaalam, iyong presensya amo nga mabati og kami sa balang espiritu pagagayahan aron ang mga pulong nga among patalinghugan supay sa balaang kasulatan kani among appreciate dawaton kinabuhian og ipahat ngadto sa uban. Tungkol Ginoong Dios nga ikaw magasala sa akong mga pulong aron kini mahimong tam-is sa igdulungog sa imong mga katawhan. O kani Ginoong Dios, mahimaya namo ang imong ngalan tungod sa imong kamaayo, sa imong faithfulness, ug labos na sa imong gugma ngadto kanamo. Pasaylo ami sa among mga sala. In Jesus name we pray. Amen. Mga kapaglaom, padayon da sa to ang pagtuon. Kung you see mga kapaglaom, last week and all throughout this week mga kapaglaom, atong gitun-an ang mga kabalaoran nga naa dira sa balang kasulatan. At more of it we have discussed and studied about the commandments mga kapaglaom nga dako kaayo og relevance sa ato nga pag kinabuhi nga Kristohanon. But something is much more significant and special niini tungod kay naay sugo mga kapaglaom kung asa ato nga makita gayud nga kita nakadawat og timaan kita iyaha sa Ginoo. Gani kung atong balikon mga kapaglaom kita nga mga tao unsa gani ang katungdanan nato isip mga niluwas og binuhat sa atong Dios. Kung atong balikon pagbasa o pagtuon ang giingon sa Biblia diri sa Ecclesiastes kapitulo 12 bersikulo 13 dira nagkanayon kini mao ang katapusan sa mga butang, ang tanan nadungog na. Kahadluki ang Dios ug bantayi ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tawo. This is the whole duty of man mga kapaglaom. Gibat-bat yun nato pag-ayo ang part mahitungod sa pagtuman sa iyang sugo isip tibuok katungdanan sa mga tao. Upon this time mga kapaglaom ato nga tun-an kaning portion nga pagbaton og kahadlok sa Dios. What does it mean to fear God? With that being said mga kapaglaom, fearing God is not just about nga bitong mutuman kaniya tungod kay nahadlok lamang ka out of punishment or curses. That's not the case there mga kapaglaom, but rather ang ato nga pagkahadlok tira kaniya may kalabutan sa ato ang reverence, may kalabutan sa ato nga pagtahod ug may kalabutan sa ato nga pagsunod. Nga kung ato nga padayunon pagtuon mga kapaglaom dira nato masabtan og dira nato makita nga kani nga pagkahadlok mga kapaglaom may kalabutan sa ato nga pagsimba nganha kaniya. Kay kung atong basahon mga kapaglaom ang giingon diri sa Pinadayag kapitulo 4 bersikulo 11 atong basa at takos ikaw o among Ginoo og Dios nga sa pagdawat sa himaya og dungog og gahom kay ikaw mao man ang nagbuhat sa tanang butang og pinaagi sa imong pagbulutan milungtad og nangahimo sila. Nganong mosimba ta sa Ginoo mga kapaglaom? Because He deserve it. God does not demand something mga kapaglaom nga para lang sa iya nga kaugalingon for His ego or for His pride. Dili nga na atong Dios mga kapaglaom. We are worshiping not a God nga egocentric kayo. Ano bitong klase nga dili nga buhi kung walay pagdaig, but rather mga kapaglaom kani siya direto kinaiya ni sa iyang pagka-Dios nga siya simbahon, alagaron og daigon tungod sa butang nga siya nagbuhat sa tibuok nga langit ug sa yuta og sa butang nga naa dira apil na taog especially kita nga mga tawo mga kapaglaom. That is why it is normal lang yun ug dako siya nga mudawat sa pagsimba tungod kay ang nagbuhat ka nato siya. Something nga din ato makabayran mga kapaglaom. Kawas pagid ni ana ang atong Dios nagbuhat nato. Adi na tayo nga mulungtad nga basta-basta diri sa kalibutan. Apan kita binuhat individually serving a God-ordained purpose nga tungod ni ana mga kapaglaom. Kung ato lang yun ning sabton ang atong kapusan o ang pribilehiyo nga mailhan ang kita binuhat sa tuang Ginoo, ma-appreciate yun nato ang dako nga gugma o pagtagad sa tuang Dios nga kanato iyaha nga gihatag. Gani kung ato subayon ni mga kapaglaom ang pagsimba sa tuang Dios na ani guidelines. Kay mao mangguni ang bala ang kasulatan i-book kung asa ang mga pagtulunan daghan o gihatag yun sa ato nga
labang makakagahom. Gani kung atong basaon dira sa Deuteronomy mga kapaglaom, tanan nga mga aspetos ng kinabuhi may guidelines na, may pagtulunan na sa ato nga pagpanarbaho, sa ato nga pagkinabuhi, sa ato nga pagdeal sa ato nga mga lifestyle, pagkaon, pagtuon, sa ato nga mga ulipon, sa mga mamumuno, tanan mga kapaglaom. Gani sa ato nga pagsimba, di kinapwede nga walay guidelines gihatag ang Ginoo na naagyod na mga kapaglaom. Kay dili tanang pagsimba baya, no? Dili tanang pagsimba makahatag og kahimayaan sa iyaha nga ngalan. Ilabi na ni anang pagsimba nga dili subay sa iyaha nga kawaboton ug wala gipahinungod diraa kaniya. Gani mga kapaglaom, kung kaning pagsimba ang ato nga pagahisgutan, naabay sugo mahitungod ani. Yes mga kapaglaom, importante ba? Importante kaayo nga naman naaman sa napulo ka sugo. So karon, unsa ang sugo o katundanan nagihatag sa Ginoo kanato mahitungod sa pagsimba nga naa diraa sa napulo ka sugo niya? Kung atong balikan dira mga kapaglaom sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 diraan nagkanayon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini. Dahil duha ka application ni mga kapaglaom. Kikon diri, sa unom ka adlaw magbuhat ka ug buhaton mo ang tanan nimo nga mga buluhaton. Buot pasabot mga kapaglaom, kung ikaw estudyante sa unom ka adlaw eskwela ka, kung ikaw makatrabaho, trabaho ka. Kung may katundanan ka, buhatan ang katundanan ni gihatag kanimo. Kung ikaw may trabaho, buhat mga kapaglaom. Kay maunag yun na ang dagan sa ato nga kinabuhi. Tira asa Genesis mga kapaglaom, giinan niya sa Adan at pinaagi sa imong singot og paghago magakaon ikaw. That is why kabahin sa sugo sa Ginoo kanato ang pagtrabaho gyud. Mauna nga dili gusto ang Ginoo niya mga kapaglaom nga magtinapo lang ta ug ang mga katundanan nga gitugyan niya kanato di nato tumanon. Atong bantayan sa gihapon mga kapaglaom, kay sugo man ni nga sa unom ka adlaw magbuhat ka. Pero bantay sa bersikulo nga ni sunod unsay mabasa. Apan sa adlaw nga ikapito nga maoy adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Niining adlaw dili ka magbuhat. Ikaw, bisan imong anak nga lalaki, bisan imong anak nga babayi, bisan imong sulugoon nga lalaki, bisan imong sulugoon nga babayi, bisan imong mga kahayupan, bisan ang mga dumuluong nga anaa sulod sa imong pultahan. Kay sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta, ang dagat ug tanan nga anaa niini. Ug may pahulay sa ikapito nga adlaw. Busa gipanalanginan ni Jehova ang adlaw nga ipapahulay ug gibalaan niya. Karon mga kapaglaom, klaro kaayo ang sugo sa Ginoo. Sa adlaw nga ikapito magbalaan kan mo pahulay ka niini aron sa pagbalaan niini. Sa mga kapaglaom klaro kaayo. San pa kalendaryo ra ato ang tanawon sa may adlaw nga ikapito dira walay laing adlaw mga kapaglaom dira sa kalendaryo bisan naman dira sa mga dictionary. When you refer to the seventh day, it will always be Saturday mga kapaglaom. Gani unsa may naaaning adlaw nga igpapahulay di ay nga gihimo sa unsay naani unsay gihimo sa Dios nga maoy nakahimo nga pinasahi sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong basahon na kapaglaom balik dira sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 3 atong nga basa nga og dahuman ang mga langit ug ang mga yuta ug ang tibuok nga panon kanila. Ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyahang gihimo ug may pahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang nga mga pagbuhat nga iyahang gihimo. Og matay gipanalangin sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini kay tungod niini nagpahulay siya gikan sa tanan niyang buhat nga gibuhat ug nahimo sa Dios. Mga kapaglaom, kung ano subayon dira sa Genesis chapters 1 to 2, mauna siya mga kapaglaom ang permirong semana sa kalibutan, the creation week. Gani wa kay kalendaryo makita mga kapaglaom nga ang adlaw dira 6, 5, 8 napulo ba? Wala.
Tanan nga mga kalendaryo, whether that is Gregorian, Jewish, ang mga kuan, uban mga kalendaryo pa mga kapaglaom kinsa may magbuhat ana. 7 ka adlaw gyud na nga mga calendars mga kapaglaom ang semana. Ngano man, in pattern to what God did back in the creation week, giset ni ang pacing sa ato nga pagkinabuhi mga kapaglaom. Bantay. Unang adlaw ika-2, katulo, 4, 5, 6 nagtrabaho siya. Ug sa ikapito nga adlaw mga kapaglaom, nagpahulang Ginoo. Dili tungod kapoy siya apan mga kapaglaom, gihatagan niya og emphasis ang adlaw nga ikapito nahimong timaan sa iyahang creative work. That is why, all throughout the days of the week, mga kapaglaom, only the 7th day ang gipanalanginan sa Ginoo og iyahang gibalaan. Kaya nagbalaan siya mismo ani nga adlaw mga kapaglaom tungod sa rason nga siya nagpahulay gikan sa tanan niya nga mga buhat. And the rest here mga kapaglaom emphasizing the conclusion of his work. That is why he made this 7th day Sabbath special mga kapaglaom. Og tungod niini isa ni sa duha ka institusyon nga iyang gibuhat dira sa Garden of Eden mga kapaglaom right after he finished his creation. First is a wedding, and second is the Sabbath. Ing ani ka pinasahi ang adlaw nga igpapahulay mga kapaglaom. So tungod niini, kung atong basahon ang balaan ng kasulatan, masubay ra gyud nato kung unsa ning adlaw nga ikapito, no? Kay kung atong subayon mga kapaglaom dira sa Mateo 28 sa bersikulo 1, unang adlaw man dira tapos sa adlaw nga igpapahulay, first day of the week, Sunday man gina. O kung atong basahon ang Juan 19 bersikulo 31, kanang adlaw nga pagpangandam, Biyernes kadto adlaw sa pagpangandam, o pagkasunod adlaw ni ana adlaw nga igpapahulay naman o malabot nga adlaw. So with that being said mga kapaglaom, klaro kayo, no? First day of the week, the 6th day which is Friday, sentro nila is ang 7th day mao ang Sabbath. So with that being said mga kapaglaom, ita kinahanglan magpakalisod pa, no? Para masabtan ug masayran nga kanang adlaw nga igpapahulay Saturday, Sabado na mga kapaglaom. Because if mong salig pud ta og mga technicalities pod yun, no? Naamang gitay mga basa yun, mga Bible translations, sa naman tuod og mga sulat sa mga scholar, mga translators. Labi na ang ato nga mga kahigalaan nga mga Jewish scholars. Kaya nagdawat gihapon ng Kristo isip Misayas o Dios nga manluluwas. They all agree mga kapaglaom that the 7th day is indeed the Sabbath and the Sabbath of our Lord. So with that being said mga kapaglaom, kinsa may angayan nga mosunod ani? Tanawa mga kapaglaom ha, kung ato ba yung gisubay ba nato gahapon ang kasuguan alang sa tanan nga mga tao, whether you are a Jew or you are a Christian. Kikitang tanan mga good mga kapaglaom na ilalom sa pagpakasala. Kita tanan ang kinahanglan sa mga luwas o kita tanan mga kapaglaom kinahanglan ng kinabuhi nga uyon sa kaubuton sa ato nga Dios. But the question now remains, kinsa man ang angayan nga mosunod sa balaod mahitungod sa adlaw nga igpapahulay? Di man pwede mga kapaglaom moingon ta nga siya mo naman ato kay Kristohanon naman tawo naman tilabot ana ikapito. No. Basahon na ito ang Marcos 2, Kapitulo 27-28. Dira sa maing balita mga kapaglaom. O siya maingon kanila nga ang adlaw igpapahulay gibuhat tungod sa tao, kaalang sa tao, dili ang tao alang sa Sabado. Busa ang anak sa tao, Ginoo man usab sa adlaw nga igpapahulay. Karambol na. But sing mga kapaglaom, gibasa na uning nais ka ng maayong balita nga version nga Biblia. Sa buwan popular version kung asa Sabado ang translation ni ana mga kapaglaom. But the thing here is mauni, ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa tao. Di kita pwede mo ingon mga kapaglaom nga para na sa mga Hudiyo o sa mga Hudiyo na nga tao. Kaya kung atong subayon mga kapaglaom, I'm back na puntaan na sa kanibitong ginatawag nato nga study ni ining grammatical o literary nga analysis aning Mark chapter 2 verse 27 to 28 mga kapaglaom. Ang word dira ang man anthropos.
means human race. Sa Grego nga pinulungan. So meaning kung moingon tagman, ana nga point, nag-refer na sa humanity in general. Now with that being said, mga kapaglaom bantay ha, nga ang ato bitaw nga kanang unsa ni pagtulunan mahitungod sa pagkamit ng sugo sa Ginoo. Naglangkob yun ni sa kinatibuk-an nga balaod. Di kita pwede mo ingon nga obedient man ko. Nagbantay man ko sa siyam. Gawa sa nga ikaupat. Mga kapaglaom naglapas gihapon ta. So with that being said, mga kapaglaom ato hinamduman nga pinasahi gayod kaayo ang adlaw nga igpahulay. Dili lang ka na gibuhat isip gasa alang sa mga katawan sa Ginoo, but rather ato hinamduman Jesus is the Lord of the Sabbath. Siya ang Ginoo sa adlaw nga igpapahulay. So karon mga kapaglaom, mo follow ta niya, mo claim ta nga mo follow niya, mo sunod niya, mo alagad niya, mo simba niya mga kapaglaom, pero di ato bantayan ang adlaw nga igpapahulay. Di ta mo balaan ini, di ta mo subay sugo sa Ginoo mahitungod sa pagbantay ug balaan ini. Mga kapaglaom, that's the irony right there. We can't be other day keepers we can't be a genuine Christian if we are other day keepers, mga kapaglaom. Hinumdumi, Jesus is the Lord of the Sabbath. So, kung sa may kapusanan sa atong pagpalaan sa adlaw nga igpahulay, what significance does this hold, mga kapaglaom, both in our sanctification and in our relationship with our God? Gahapong adlaw, mga kapaglaom, hopefully na himong tataw nato ang kalambigitan sa kabalauran sa atuang Ginoo when it comes to our commandment keeping. Ito nabasa gahapon, mga kapaglaom, nga tinuod dira sa 1 Juan, dira sa Matthew 7, ato naklaro, mga kapaglaom, nga tinuod man kita genuine nga nakaila sa atong Ginoo kung kita nagabantay sa iya nga mga sugo. Og ang pag-ila, mga kapaglaom, nag-refer sa atong relationship nga dira kaniya. But the thing now, mga kapaglaom, is kani naabay kapuslanan ang adlaw nga igpahulay alang sa atong pagkinabuhi nga binalaan dira sa Ginoo, og may significance ba kini sa ato nga relasyon dira kaniya, ang Biblia, ang ato nga patubagon. Kung atong basahon, mga kapaglaom, ang gisulat dira sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12 ug 20 nagkanayon, labot pa gihatag ko kanila ang ako mga adlaw nga igpahulay aron mahimo nga timaan sa taliwala kanako ug kanila, ug masayod nga ako ang Ginoo nga nagasantos kanila. And in verse 20, mga kapaglaom, it says here, ug balaan na ang akong mga adlaw igpahulay ug sila mahimong usa ka timaan sa taliwala kanako ug kaninyo aron kamo makaila nga ako mao si Jehova ang inyong Dios. So you see, mga kapaglaom, kani pala nga mga passage, it reveals the very purpose as to why God wants us to keep the Sabbath holy ug ato nga bantayan kini. Number 1, mga kapaglaom, may kalabutan sa kani sa iyang pagbalaan na kanato. Timaan nga kita ginabalaan sa tuang Dios ug ang adlaw nga igpahulay, mga kapaglaom, sa usab katimaan nga maghatag kanato og identity nga kita iya sa Dios ug siya ato nga Ginoo. Yung ato pag palaluman o pagtuon ni mga kapaglaom, no? Hatagan nato ni og mas talumpang gyud kaayo nga pagtuon pagtagad og ato ang hatagan og exegesis, mga kapaglaom. Tuna nato una ang iya nga context og background niini. So by sa historical setting ni anang Ezekiel kapitulo 20, it recounts what? Israel's repeated rebellion. Tawa? So ang Ezekiel 20 ko ng mga kapaglaom nagtukmod sa pagkabalik-balik na gyud nga pagrebelde sa Israel batok sa Ginoo. Gikan pa sa ilahang pagkaulipon dito sa Ehipto, dira sa kamingawan, sa gihapon ang Ginoo padayon sa iyang paghatag og pailob dira kaniya. And at this point, mga kapaglaom, Ezekiel chapter 20, God reminded Israel of the covenant relationship kung aha naa sila.
He had with them this covenant relationship, and how the Sabbath observance was central to it. Gani, ang adlaw nga ipahulay mga kapaglaom, or the Sabbath, served not only as a day of rest, but with this context mga kapaglaom, it served as a covenant sign marking out God's people from other nations. So, bantay. Diri sa nindot yung passage siya mga kapaglaom, balik in connection ni anang Marcos 2 kapitulo 27-28. Kanang bitong term nga I gave them my Sabbaths. It is implied there mga kapaglaom that Sabbath is not merely a regulation. Pila ni ingon niya tulumanon. But rather, Sabbath is a gift from God to His people. Unsa man ato ang gibasa ganina sa Marcos 2 kapitulo 27 hangtod sa 28. Labot pa usab gihatag ko kanila. Oh? Marcos 2 27-28. O siya may ingon kanila nga ang tao gibuhat tungod Sabado o adlaw nga papahulay. O dili nga ang adlaw nga igpapahulay gibuhat alang sa or isa akong naroon mga kapaglaom ha, no? Labot pa usab ni ana sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 27 hangtod sa 8. In connection with gifting the Sabbath to men, it says right here mga kapaglaom, umiingon si Jesus, ang adlaw ipahulay gibuhat alang sa tao, dili ang tao alang sa adlaw nga igpapahulay na ay close o lalong nga relationship mga kapaglaom. Ang adlaw nga papahulay isip usa kagasa gikan sa ato nga Dios. So the chapter in Ezekiel chapter 20 mga kapaglaom contrast God's faithfulness with Israel's disobedience, especially in Sabbath breaking, in idolatry, and in moral corruption. Bantay mga kapaglaom ang mga relevant kaayo nga mga phrases diri ato ang katagan ng exegesis ang mga key phrase ni mga kapaglaom. Dira sa verse 12, you see, I gave them my Sabbaths, indicating God's ownership of the Sabbath. No, dili niingon nga ang adlaw nga igpapahulay iya ni Moses o iya sa mga Israelites o iya nga sa mga Hudiyo. No. Dili. Ang Sabbath mga kapaglaom iya sa Ginoo. Kaya kunya na nga ang holy day, especially when we cross-reference it with Isaiah chapter 58 verse 13, calling it my holy day. Akong balaan nga adlaw. Kinsa nasulti? Dili si Moses, dili kinsa nga mga propeta, dili ang mga Israelites o mga Hudiyo, apan mismo si Jehova nga atong Dios nilitok nga kaning adlaw nga igpapahulay iyang mga balaan nga adlaw. So, plural Sabbaths here mga kapaglaom, yes. It includes weekly Sabbaths, possibly festival Sabbaths, according to Leviticus 23. But here, in this context mga kapaglaom, in Ezekiel chapter 20, verse 12 and 20, it primarily refers to weekly seventh-day Sabbath. Isip perpetual. Buot pasabot, dili maputol, magapadayon hangtod sa kahangturan, nga timaan sa paglalang o sa covenant sa kasabutan. Gani, kung ato bitaw nga padayonon, gi-echo ni diri sa 31:13 sa Exodus mga kapaglaom. It is a sign that you may know that I am the Lord who sanctifies you. So, mga kapaglaom, here it is expressed genuinely that the Sabbath signifies a relationship, not just a rule, mga kapaglaom. Dili lang kay tig ka ng regulation ni o balaod lamang ni o dili ba ka kaning rules lang ni Sabbath. It's like a wedding ring. Ang wedding ring diri sa Pilipinas, no? Natalang ka ng kuwan, wedding certificate, no? That marks a marriage covenant. Unsa ang timaan? O unsa ni murag wedding certificate?
the Sabbath, mga kapaglaom. Pwede lang niingon nga, balaod lamang, timaan ni sa paglalang sa Ginoo og sa ato nga covenant diraa kaniya. Mo gani na mo ato Hebrehanon, mga kapaglaom. Ato nga basa diraa nga ang Dios sa bag-o nga kasabutan iyahang igasulat ang iyahang kasuguan diraa sa kasing-kasing og sa labutan sa iyahang mga katawhan. So di na ka ma-expect, mga kapaglaom, nga katawhan sa Ginoo kung dili kanya sulatan sa iyahang kabalauran. So, bantay in verse 12, mga kapaglaom, the phrase that they might know that I am the Lord that sanctifies them. Kanang bitang verse of Hebrew verb diri ang kadash, mga kapaglaom, for to sanctify implies being set apart as holy. Gipalahi ka sa Ginoo kay balaan ka. Na ay balaan nga tawag alang nimo, balaan nga panag-ingnan ug usa ka balaan nga timailhan. Gani. With this being said, mga kapaglaom, the Sabbath is a visible nga symbol of God's sanctifying power. Just as He made the Sabbath holy, gihimo niya nga ang adlaw pahulay balaan. Dira sa Genesis Kapitulo 2 versikulo 3. Siya usab ang makahimo sa iyahang katawhan nga balaan. So, ato ang karuhon, mga kapaglaom, ha? Ang Sabado ba ang makabalaan sa tao? No, it's not the day, mga kapaglaom, which sanctifies the people, but rather it is God who sanctifies me and you. And the sign that we are sanctified by God, mga kapaglaom, the very sign that we are being sanctified by God is none other than the Sabbath according to the mouth of Jehovah. So karon, unsaon nato karon pagbantay o pagpadayag sa mga katauhan nga kita set apart, people chosen by God, and with that being said, being a holy people of God. Simple lang, mga kapaglaom, hallow my Sabbaths, verse 20. No? To hallow, sabi meaning ani, to honor as sacred. Ato ang pasidunggan isip balaan. Kung ikaw, mga kapaglaom, nagpasidungog sa imuhang Biblia, bala ang kasulatan, sample lang niha, kumustaha daw kapaglaom? Base ka na mga Biblia dira sa inyong balay bitaw, gipang anay na, gipang abugan, o di ka, mga kapaglaom, na nga daot na, kumustaha ang bala ang kasulatan? Pulong na sa Dios, mga kapaglaom. Tanawa. Kiyasahay mga good, mga kapaglaom, di ka ito makatagan o pagtagad. Kaning bala ang kasulatan nga unta balaan man. No? Sama pa agi, mga kapaglaom, to honor at to hallow means to honor as sacred. So balik na to ang mga kasinatian sa mga Israelites kaniadto. You see, the Israelites were called not just to rest, but to treat the Sabbath as a sacred trust. Meaning, hallowing the Sabbath, mga kapaglaom, is both an act of worship and a recognition of divine authority. So with that being said, mga kapaglaom, klaro kaayo nga sa atong pagtuon karon, gipakita o gipadayag sa Dios sa iyahang mga katawhan ng iyahang nga adlaw nga igpahulay. Gani kung atong basahon unsay kapusulanan in verse 20, that you may know that I am the Lord your God. Obedience to the Sabbath, mga kapaglaom, reveals submission to God's lordship. Ato siyang ginaila nga ato ang Dios tungod kay siya. Matod pa sa Marcos Kapitulo 2 versikulo 28, He is the Lord of the Sabbath. Pagpakita ni mga kapaglaom nga kung kita nagabantay ni ining kasuguan mahitungod sa adlaw nga igpapahulay, kita nagaila kaniya o nagasubmiter sa iya nga ato nga agalon. Mao ni problema sa mga tao karon, mga kapaglaom. They acknowledge Jesus as their Savior, but rarely do we acknowledge Him as our God, as our Lord. Kung may magutang Savior, mga kapaglaom, tugyan ta sa kaluwasan dira kaniya ug wa nay lain pa. Pero kung moingon gud ta, mga kapaglaom, nga Lord sa to ang kinabuhi, siya ang atong palabihon, siya ang atong priority, siya ang number one, ug siya ang atong sundon.
Moyon ka nga, Lord, simbahon ta ka, kay ako ka ang Savior. Okay, Jesus, I will worship you because you are my Savior. May problema. But we cannot have Jesus as our Lord, mga kapaglaom, kung sa pagsimba kitay magbuot dili siya. So, karon masabta na ito, mga kapaglaom, that knowing God is not merely an intellectual nga practice, but rather a relational and covenantal one, marking by obedience being the fruit of this relationship. Kinasikat sa giingon dira sa Juan Kapitulo 17, versikulo 3. So, na ay close the connection, mga kapaglaom, ha? Ang Sabbath ug ang sanctification. Because the Sabbath points to the creative power of God. So, mala na sa iyang gikaingon dira sa iyang sugo. Exodus 20, versikulo 11. And this is also a sign, the Sabbath is also a sign of His redemptive work. Dira sa Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15. Meaning, sanctification, being set apart for holy use, is something gihatag na sa taong Diyos. O di mailahan na kita ginasanctify o ginabalaan is by holding on to the Sabbath, keeping this holy, having this as a weekly reminder that we are also set apart by our God. So batay, mga kapaglaom, may kalabutan ni sa tong pagka kanibitang spiritual nga Israelite, no? Kabahin ta sa katauhan sa Ginoo. Yung atong ambakan dira sa Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 17, og dira sa Pinadayag 14, versikulo 12, it describes the end time remnant, people of God sa katapusang mga kapanahunan. Isip kadtong mga nagabantay sa kasuguan sa Ginoo, of course. Obvious appeal ang adlaw nga ikupahulay isip pagamantayan. Gani usab, mga kapaglaom, nagbaton sa pagtuo o tinuohan ni Ginoong Jesus. Remember, the Sabbath observance is a mark of allegiance to the true Creator and Redeemer, distinguishing spiritual Israel nga naglangkob sa tanan nga matumutuo kang Kristo gikan sa kalibutan. So, di pa tayo pa tayo, mga kapaglaom, ato usa nga bat na ning usa ka short nga break o atong paminawan kaning usa ka manindot nga mensahe sa awit.
And we're back mga kapaglaom. Salamat kayo sa inyo nga padayon nga pagtanaw, pagsuporta o paig-uban sa ato ang programa niining kahapuna ang pinadayag sa kahanginan. Padayon ta sa pagtuon mga kapaglaom. Gani tinuod man kaning usa ka sugo sa Ginoo dira sa Exodo 20 bersikulo 8 hangtod sa 11 aron sa pagbalay sa iyang adlaw nga pahulay. It holds a significance. Kunit ni mga kapaglaom og lalong kaayo nga significance sa atong pagkinabuhi a Kristohanon dira sa atong ang Ginoo tungod kani usa ka timaan man sa iya nga pagbalaan nganhi kanato, not in a sense nga ang atong ang adlaw ang nagabalaan nato but rather kita ginabalaan sa Ginoo o ang timaan na kita ginabalaan niya is ang ato nga pagpantay niining adlaw nga papahulay. Gani mga kapaglaom, diri ata karon sa bag-ong tugon. Kay para dili makaingon ang uban, sa daang tugon naman, daan naman siya. So well then, balik ta sa mga characters diri sa New Testament. Kasi mo mga kapaglaom mo ito ingnon. Why not follow Jesus? Di ba? Kasi makadaw na gitaan na, no? Why not follow Jesus? Sige, patong pagpigyan. We will follow Jesus. Unsa ang adlaw nga iyahang igsisimba dira sa Biblia nga mabasa. Kung atong basahon ang giingon diri sa Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 mga kapaglaom mauni ang gisulti diri sa bersikulo 16 nagkanayon og miadto si Jesus sa Nazaret diin siya nagdako ug sumala sa iyahang nabatasan. Miadto siya sa sinagoga sa adlaw nga igpahulay, itindog sa aron sa pagbasa sa kasulatan. Mga kapaglaom mo nindot diri amang God. Kay nisulod naman siya, niya nagbasa sa kasulatan. Unsa may gibasa niya? Scrolls ni Isaiah mga kapaglaom. Kung ano tan-awon, nagwali siya. Mahitungod sa kanibitang paanyong balita, the prophecy regarding him and his messianic ministry. Kung tanawon pud mga kapaglaom, nabatasan niya. Buot pasabotili sa lagma. Dili ingon nga one time nga higayon ra nga ni adto sa sinagoga sa adlaw nga igpapahulay, but rather sukad sa iyang pagkabata mga kapaglaom hangtod sa iyang nga pagdako. Nabatasan nagyud niya ang pagsunod ni ini nga sugo sa ato nga Ginoo. Dili man pod gyud ta ingon bitaw nga kaning makaingon nga gibungkag ni Kristo nga sugo o gisupak niya tungod kay mismo siya manggod mga kapaglaom misulti nga nibantay siya sa adlaw nga igpapahulay o sa mga kasuguan sa ato nga Ginoo. Kani kung atong basahon nga diri sa balaang kasulatan naagyud tay daghan pud mga kapaglaom nga mga records na nga si Kristo mismo nibantay sa sugo sa Ginoo. Yet this is clear mga kapaglaom. Jesus clearly affirmed that He keeps the commandment, and this truth mga kapaglaom is both foundational sa ato nga mga Kristohanon and naghatag ni emphasis sa ato ang pagkapinumanon dira kinaagi kang Kristo bantay. Kung atong basahon diri sa Juan kapitulo 15 bersikulo 10 nakanayon dira if you keep my commandments you will abide in my love just as I have kept my Father's commandments and abide in His love. So bayon pag nato mga kapaglaom kung atong basahon dira sa Mateo 5 bersikulo 17 nayon dira do not think that I came to destroy the law or the prophets. I did not came to destroy but to fulfill. Fulfillment here mga kapaglaom means to live it out perfectly, not to abolish it. Gani with this being said mga kapaglaom kung ato po yung balikan atong giingon dira sa kuan sa gibasa bago lang sumala sa Juan 15 bersikulo 10. Ingon dira, Jesus is not only the giver of the law as a divine word made flesh,
but also the perfect example and keeper tungod niini. So kung moingon ta mga kapaglaom nga si Kristo milapas niining adlaw nga igpahulay og nagsalikway ni o dili ba ka mga kapaglaom gibungkag niya ni sukwahi gyud kay na sa iyahang giingon ug di pud gyud ta makapamatuod mga kapaglaom nga si Kristo nakalapas ug naglapas niini nga sugo tungod di kung atong basahon ang giingon dira sa Hebrew kapitulo 4 bersikulo 15 nagkadayon dira that for we do not have a high priest who cannot sympathize with our weakness but was in all point tempted as we are, yet without sin. Si Kristo mga kapaglaom gitinda sa nga mga aspeto apan wala makasala. Buot pasabot mga kapaglaom in regards to keeping God's commandment perfectly good ni nga natuman ni Ginoong Hesus. Buot pasabot wa gyud siya maglapas niini. Kay kung si Kristo nakalapas o naglapas niini mga kapaglaom, nakasala siya, dili siya mahimo nga perpekto nga halad alang sa ato nga mga sala. So, tungod ana mga kapaglaom, kung atong subayon ang giingon ni Ginoong Hesus o sa iyahang gibuhat, mismo siya nagbantay ni ining adlaw nga igpahulay kinabatasan naman niya ang pagsulod sa mga sinaguga sa adlaw nga igpabahulay. How about the early Christians mga kaniadto mga kapaglaom? Say for example, sila Maria. No? Unsa ang mga bala o ang mga balaang babae sa balaang kasulatan? Unsa man ang ilang adlaw nga igpahulay? Kung atong subayon basahon dira sa Lucas 23 bersikulo 54 o hangtod sa 56 nagkanayon. Adlaw kadto sa pagpangandam referring to Friday ug mosunod na ang adlaw nga igpamahulay. Ug misunod ang mga babaye nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea og ilang nakita ang lubnganan kung giun sa pahilo na iyahang lawas og unya na mauli sila og nangandam sila og mga pahumot og mga ighahaplas og pagkaadlaw nga igpapahulay og sa pagkaadlaw nga igpahulay na mahulay sila sumala sa kasuguan kinsa ang sila Maria og ang mga uban pa nga balaang babae sa Biblia na mahulay sila sumala sa asa kasuguan, referring gihapon mga kapaglaom sa balaod sa ato nga Ginoo. Gani kung ato pag yung tan-awon, how about si Paul sa iya nga pagpanudlo mga kapaglaom, klaro na gid kaayo dira pa lang daan sa Roma sa atong gitun-an kani adto nga ato na yung nakita nga gi-emphasize yun ni Apostle Paul nga ang ato nga pagtuo mo reflect yun na sa itong pagbantay sa iya sa kasuguan sa ato nga labang makagagahom nga tungod diyan na it would be completely illogical mahimo siya nga hypocrite o di baka kon mga kapaglaom kung moingon siya nga nagtuman og nagipadako niya ang balaod sa Ginoo pero at the same time supak siya sa sugo sa Dios. Pero batayon sa giingon diri sa Buhat 13 bersikulo 14. 14. Unsay giingon? Gikan sa Perha miadto sila sa Antioquia ug sa Pisidia ug sa adlaw igpahulay misulod sila sa sinagoga ug milingkod didto sama sa gibuhat ni Ginoong Hesus. Pero kung atong padayonon igbasa mga kapaglaom, sila ming pahat og mga pulong gikan sa balaan nga kasulatan kay subay man pud ni sa iyaha nga nabatasan gani kung ato nga basahon ang giingon diri sa 42 nagkanayon sa paggula na ni Pablo o ni Bernabe sa sinagoga gidapit sila sa mga tawo sa pagbalik sunod nga adlaw nga igpahulay aron sa isayan pa sila niining mga butanga mahitungod kang Ginoong Hesus. So, kung moingon ta mga kapaglaom nga naa nay laing adlaw giset o gitudlo si Pablo, moingon na lang ta sila nga ay ugma na lang mo ha, balik ha. Saysayon na pud mi mahitungod sa kasuguan o sa mga pulong. Ano mahulat naman sila og another nga adlaw nga igpahulay kung maunay kaso dira. See? Wala gyud nag-break si Paul mga kapaglaom gikan niining pagbantay sa adlaw ng pahulay kay mismo siya mga kapaglaom sa gihapon
nagbantay niini. Gani padayon nato dira sa buhat 17 sa bersikulo 1 og 2 giingon dira ang mga kapaglaom og unya miagi si Pablo og si Silas dira sa Amphipolis og sa Apolonia og pag-abot og miabot sila sa Tesalonica. Didto may usa ka sinagoga sa mga Hudiyo og miadto si Pablo og sumala sa iyahang nabatasan. Kinaiyo nabatasan gihapon ni Pablo mga kapaglaom. Unsa man ang gibuhat? So sulod sa tulo ka adlaw ipahulay, nakiglantugi siya didto sa mga tao pinasikad sa kasulatan. They reasoned out with the Jews there mga kapaglaom. Ang issue ani pastor unsa man mahitungod sa adlaw ipahulay? No mga kapaglaom. Ang ilang issue diri mahitungod sa pagka-Dios ni Ginoong Jesus. That's the thing right there mga kapaglaom. Ingon manggutang nga ay kuan man na si Pablo unsa man na siya nagwali man na to convert those Jews. Hindi na mo simba sa adlaw nga ipahulay, mo biya na ni ana ilahang relihiyon. If that's the case mga kapaglaom, nga naman nga pag-abot niya sa pagsulat niya adto sa mga taga-Roma mga kapaglaom, nagpadako maghihapon siya sa kasuguan sa ato nga Ginoo. Di ba? So with that being said, mga kapaglaom, both Jesus, the early Christians, referring atong mga kaubayan nga nag-follow gid sa iya mga kapaglaom, and even Paul, nabatasan gayud nila ang pagbantay sa adlaw nga ipahulay isip balaod sa ato nga Dios. Karon, sukad kaniadto sa pagmugna sa kalibutan, sa pagtawag sa Ginoo sa iyang mga katawhan nga mga Israelites, gikan sa ilang pagkaulipon o pagkinabuhi nga kanang bitong kahayag kadto sa mga kanasuran nga nasa ilang palibot sa panahon sa mga patriarka, sa mga maghukom, sa mga hari, bisan sa mga propeta, hangtod sa panahon ni Ginoong Hesus mga kapaglaom, hangtod sa early Christians kaniadto. Gibantayan gihapon ang adlaw nga igpapahulay. Now, how about mga kapaglaom dira sa langit, dira sa bag-ong langit o sa bag-ong yuta, unsa man ang adlaw nga igpapahulay dira kung naa pa. Mga kapaglaom, kung atong basahon ang bersikulo 22 o 23 sa Isaiah 66 nagkanayon, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-o nga yuta akong pagabuhaton, magapabilin sa akong atubangan miingon si Jehova, mao man magapabilin ang inyong kaliwatan ug ang inyong nga ngalan, ug mahanabo ang gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan ug hangtod sa usa, ug gikan sa usa ka adlaw nga igpahulay hangtod sa usa. Ang tanang mga katawhan mga ni aron sa pagsimba sa akong atubangan, nag-ingon si Jehova. So mga kapaglaom, ang perpetuality sa adlaw nagpahulay nagpabilin mga kapaglaom nga naman pag-abot dito sa bagong langit, bagong yuta, referring to that new heaven and new earth made new by our God, human niya pagkahinluan kini pinaagi sa hukom ug sa kalayo mga kapaglaom, naaragihapon panahon sa adlaw nagpahulay, mangadto gihapon ta sa iyang tubangan ug magsimba gihapon ta dira kaniya. Busa mga kapaglaom, kung ato nga subayon ang balaan nga balaan nga kasulatan dira sa Hebrehanon kapitulo 4 bersikulo 9 hangtod sa 11, nagpabilin gihapon ang adlaw nga igpapahulay alang kanato karon. So atong basahon, busa nagpabilin pa di ay ang usa ka kapahulayan nga gitagana alang sa mga tawo sa Dios. Kay ang mahisulod ngadto sa kapahulayan sa Dios, muundang man usab sa ilang pagpamuhat, maingon sa pag-undang sa Dios sa iyang mga pagpamuhat, following the pattern nga giset sa Ginoo dira sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 3 mga kapaglaom, 1 hangtod sa 3 mga kapaglaom. Busa kinahanglan panlimbasugan ta ang pagsulod sa maong kapahulayan aron walay usa kanato nga mamatay tungod sa samang pagka masupilon. So mga kapaglaom, sa pagtapos, unsa man ang tambag kanato sa ato nga Dios sa balaang kasulatan. Mga kapaglaom, una,
gitambagan ta nga panlimbasugan ta nga dili makalapas sa sugat sa Dios mahitungod sa adlaw nga igpapahulay. Kung atong basahon ang Isaiah 56 versikulo 2 kanayon, bulahan ang tawo nga nagahimo niini ug ang anak sa tawo nga magapadayon niini nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay ingon agikan sa paglapas niini ug nagapugong sa ihang kamot gikan sa pagbuhat sa bisan unsa nga daotan. Panlimbasugan nato mga kapaglaom sa pagsunod ug sa pagbantay niini. Ikaduha, tipigan nato ang adlaw nga igpahulay aron sa pagbuhat sa kauboton sa Dios. Kay diri as gihingon sa Isaiah 58 versikulo 13 o 14 mga kapaglaom ng kanayon, kung ilikay mo ang imong tiil gikan sa adlaw nga igpahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan o sa pagtawag sa adlaw nga igpahulay nga usa ka himut-an o sa balaan ni Jehova nga kalangdon o mopasidungog kaniini nga walay buhat sa imong kaugalingon nga paagi ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan ni magasulti sa imong kaugalingon sa mga pulong panalanginan sa Ginoo mga kapaglaom. Busa tipigan nato ang adlaw nga igpahulay aron sa pagbuhat sa kauboton sa Dios sa pagpadayon ug unya ikaw magakalipay sa imong kaugalingon ang Jehova, no? Sa ug pasakon ko ikaw sa hataas nga dapit sa yuta ug pakanon ko ikaw uban sa kabi ni Jacob nga imong amahan kay ang baba ni Jehova maoy nagasulti niini. Mga kapaglaom, gisaad sa Ginoo ang panalangin mabatnan sa mga katawhan niya nga nagabantay sa iya nga adlaw nga igpahulay. Ug sa pagtapos mga kapaglaom, dira sa 1 Pedro kapitulo 2 versikulo 21 holds the significance niini sa ato ang kapanahon karon. Kung atong balikan dira sa Lucas 4 versikulo 16, mabasa nato mga kapaglaom nga si Kristo nagbantay sa adlaw nga igpahulay, nagbalaan niini pinaagi sa pagsulod sa sinagoga. Unsa ang giingon sa 1 Pedro 2 versikulo 21? Kisa maong paggawi nagtawag kamo maingon nga alang kaninyo miantos manusab si Kristo nga nagbilin kanig usah ka pa nag-ingnan aron kamo managsunod sa iyahang mga tunog. Gibinlan tag example ni Jesus Christ mga kapaglaom. Siya mismo mituman sa balaod sa Ginoo para ato nga sundon. Kung kita may pagbati sa paghigugma kaniya, ato siya nga tumanon. Kay gawas sa kani example nga gibilin kanato ni Kristo mga kapaglaom, kani usab nagpakita sa tong gugma dira kaniya. Sumala pa siyang giingon dira sa Juan 14 versikulo 15, kung nahigugma kamo kanako inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Mag-ampo ta. Father in heaven, we thank you, dear Lord, for being so good to us, for revealing to us the truth about the Sabbath, and for calling us, dear Lord, to keep your holy day precious and holy for us as a sign of you being our God and we being your people, and a sign, dear Father, that this is a sign of you sanctifying us. Ginoo, tabangi mi nga kani amo nga dawaton, amo nga bantayan ug amo nga balaanan aron kami mamahimo, Ginoong Dios, nga makatsunod sa imuha nga tunog pinasikat sa pagbilin kanamo og panag-ingnan. Itugyan namo kanimo ang tanan, Ginoong Dios, pasaylo ami sa mga kalapasan. In Jesus name we pray. Amen. Mga kapaglaom, salamat gud kaayo sa inyo nga pagtan-aw, pagsuporta pag-uban sa ato ang programa. Di man gid motugot mga kapaglaom ang ato nga oras alang sa atong padayon nga pagtuon nila sa kanginan. Manamilit apod ko apan mobalik sa mga tinaw sa samang orasa ug mga adlaw. Busa salamat mga kapaglaom. God bless ug amping sa kanunay. Ang Dios magkapanalangin sa matag usa.